Hello guys, i-flex na ko ni ang pambansang fruit nila diri no. Ang tawag ani dates palm tree. So mao ni ilahang produkto diri guys. Sa wala pa nakailaani o nakakita, mao ni siya. Grabe ni mga benepisyo sa lawas di ay no kaya ako ang gitan-aw sa Google kung unsay mga benefits ani nga tanom. Daghan jud kaayo siya guys. Basta number 1 nga akong nakita didto, maayo siya sa mata o maayo pud siya sa kidney. So mao ni guys nga di gyud mawala sa ilahang lamisa no, mag-inom sila mga gawa nila di gyud mawala ang pagkaon sa ilahang kuan. Panghimagas ni nila ba di mawala sa ilang lamisa. O mao na siya kung ilahan ning unsa ni ipamaligya, mao na siya resulta. Kana kung naamoy mga OFW diha nga mga kaliwat na pasalubong inani o diha na siya gikan nga punuan. Kani siya nga punuan guys. So mao na, salamat sa pagtan-aw. So para di ta kaayo mga igno o mao na siya ang dates. Ang tawag diri nila tamar. Pambansang prutas sa mga Arabo. Diri ra na nimo makita sa Camel area.